Mga higala, kumusta ug may gabi kanyong tanan? Kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kay tasan sa mga langit. Sa makausapa kami maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Salamat nga hangtod niining mga taknaa sa gihapon padayon kini nga programa nga nagasabod sa binhi sa kaluwasan dinhi sa kahanginan. Tuguti nga magapanalangin ka niini nga programa nga mahimo kini nga instrumento sa pagdala og daghang mga kalag diha sa imong tiilan. Panalangini ang tanan nga nagapaminaw karon, dad-a sila sa kahayag sa kamatuoran o makapangalagad sila diha kanimo. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa among mga pagampo, pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala, sa magkasapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw nini nga programa sa kahanginan. Busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sa dili pa ta mo irog ngadto sa unahan, ato usa ning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa atong cellphone bago ta moadto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa. Sir, maayong buntag. Kagabi amo gyud na abtan tanan ang inyong programa kay maayo ang panahon, walay ulan diri sa amoa. Klaro yun kaayo ang among nadungog dinhi sa inyong programa. Salamat sir. Okay, salamat pod. Well, niya patay by the way, sa di pa ko muirog ngadto sa unahan, maginusara kita karon sa atong programa, no? Kay si Brother Libby closing karon siyang anak nga grade 10, no? Dili siya nato ikauban sa atong programa initaknaa. Unya si Brother Isaw pod kana na ang graduation nila karon, no? Unya mauna nga maginusara ta karon dinhi sa atong programa. Well, sa gihapon padayon ta nga maghatag og mga kasayuran dinhi sa kahanginan sa atong programa bisan pag nag-inusara lang ta. Well, napay ato nga napay atong basahon. Sir, pangutana ni. So dili lang usa ta kay naa may pangutana na nga atong napahibalo nga ato nga tubagon. Pero ayaw mo ka kuan kay kining inyong mga pangutana wala ni ingon nga dili ni tubagon, makahibaw ra gyud mo kay tiksan mo kay anha naman ni madilit god human og tubag sa pangutana kay mapuno masaning ato ang cellphone. By the way, naapay mga text diri nga wa gani nako kuan pa pagbasa, pero ang uban sad nga mga text ubay gyud maiban ani kay kontento na malangsad ang ato nga mga listener o atong mga nanag-text sa pinaagi sa pagkuan, pinaagi sa pag-reply sa ilang text. O apan ang uban mohangyo magyud nga sa kuan lang na sa kananaang radyo lang na kay malingaw man may kay magkinataw-anay sad mi diri unya dili kay akura ang mamati anang pangutanaha. Okay, anhita karon. Well, niapatay atong kuan, niapatay atong basahon na sir, shout out ko kay Ronald Destacamento nga kanunay gyud nagsunod sa inyong programa sir. Siya manggani ang nagsulti sa ako nga maminaw dinhi sa inyong programa. Unya gikan adto nga nakapaminaw ko, wa na ko'y hunong sa pagpaminaw sa inyong programa. Salamat nga dinhi sa inyong programa nahibaluan ako ang daghang mga butang bahin sa Bible og
sani og naa na ko'y Bible sir gihatag sa kauban ninyo sa simbahan. O kana nindot na good news na kay Biblia. Ngani usahay makapa tingala ug makapahibulong nga ang mga cellphone karon linibo-libo na unya ngano nga makatinil ra man gyud sa cellphone unya sa Bible dili unya ngani mangitag paagi kay ipautang naman lagi ron ang cellphone awa makapangutang gyud ha unya Biblia matingala man ta ngano man gyud no apan sagdilang ang importante mao nga duna moy madungog dinhis kahanginan mahitungod sa pulong sa Ginoo wal na patay basahon maayong hapon pastor among kanunay gisunod ning inyuhang programa pastor bisan lain mi og tinhuan sa inyuha kay kami mga born again mami pero ang ako nga bana daw nakamatikod ko nga dili na gyud kaayo aktibo sa pagsimba maura ba og nabantayan nako nga nabugnaw siya sa pagsimba sa among simbahan sa born again tungod kay usahay manggod magkalalis na hinuon mi kay mura naman sad siya og sa badista na hinuon nga lain raman unta mi unya dili ko kapugong iyang itune in ang radyo kay sorry kay something's missing na gini. Okay, salamat. Okay lang na. Pasag din na ang imong bana ug usay mahimong reaksyon. Kay sultihan ka nako kung karon wala ka mamorblema sa imong bana, kung imo lang nagtagaag kay gayunan nga di ka magbagbag-babag, mas lalo ka pang di ka maproblema sa imong bana nga iya nagyud sundon og unsay kabubuton sa Ginoo. Hinumdumi nga si Kristo nay namulong ana nga dili tanan mag-ingon Ginoo makasulod nga rin sa langit kundi ang nagtuman sa kabubuton sa mahan na sa langit. Nanog na unsaon magid pud lagi pagtuman sa tawo sa kabubuton sa amahan sa langit ug wa siya kahibaw. So pasagdi lang na nya dasigal na siya pagsusis Biblia. Unya medyo nabugnaw na magha siya pagsimba diya sa inyuhang simbahan. Aw ihatag niya ang pabor kay mao man kanay nakita nimo nga kausaban kay kahinoon ug nabugnaw siya unya sugod na siya bisyo sigarilyo inom sugal akana murag kuan na lahi na nga rumbo pero sa pagsimba lang ag tingali ang imong bana gusto nga i-upgrade niya ang iyang pagpangalagad sa Ginoo unang ang wa ni adtos iyang kinabuhi basin gusto niya nga iyan ang kinabuhian karon. Salamat kaayo no. Unya ni apatay basahon. Maayong hapon kuya, andam na mitanan diri kuya. Wa nay nakulang namo, ready na ang among radyo. Unya human sa inyong programa, magkabuwag-buwag lan pud mi dayon. Apan usahay lagi masadya gid mi labi na og naa sa masag-ang sa pagtubag sa pangutana gikan sa Biblia. Salamat kuya. Salamat sad kayo sa inyong pagpaminaw sa ato nga programa. Okay mga higala, sa dili pa ta moadto sa pagtubag sa mga pangutana, ato sa ning tan-aw ning atong monitor aron atong mahibaluan kung diin ni gikan ning mga nasura ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Okay, ni si ato ning tan-aw no. Ni si okay ni okay ni si sani ni si nana bani tulo ka hard og tulo ka kamot nga nagpray no unsay basa ani kay nana o unsay ko ana niya ni asad si Sani Sumayang nagkuan siya tulo ka hard og nagpray. Salamat sa inyong gugma ug pag-ampo sa ato nga programa. Mao nay amo gyud nga dako kalipay sa inyo ha. Nya ni si Sheila mi makaskas how to apply. Okay, unsa may imuhang kuan ani ma'am kanana ang imong but ipasabot no how to apply. Unsa may imong pasabot nga unsaon pag-apply. Niya si Ginalyn Lumuntad nagkuan padala siya og kanini ang tulo ka hard unya
og tulupod ka kamot nga nagpray. So daghang salamat Sister Ginaline sa imuhang kuan, imuhang pag-ampo o paghigugma sa ato nga programa. Niya si Brother Ronilo Itang sa Saudi Arabia ni. Maayong gabi na usab kaninyo Brother John o Kuya Libe. Wa deliver sa Brad Libe. Brother Ronilo kay closing karon sa iyang anak ng grade 10 si Kesia, ang iyang bunso. So nag-inusara ta karon dire, no? Unya niya ato ning tan-aw nini ang kuan natandog man okay. Unya maingon man sa mga kaigsunan tigpaminaw ug sa mga nag-view ning programa sa Jesus is a Hope. God bless sa tanan. Okay, salamat Brother Ronilo, no? Unya ni asad si Brother Rupino Moreno, nagpadala siya og kuano usa ka hard dayon sa tunga kamot nga nagpray, dayon kamot nga sa tunga hard niya kamot nga nagpray. Salamat Brother Rupino Moreno sa imong pagsunod kanunay sa ato nga programa. Unya ni asad si Milyod si Lasol nagpray, nagkuambot siya love ug nagpray sa ato nga programa. Salamat Brother Milyod si Lasol. Unya salamat nga naka-strengthened gyud ang inyong mga pag-ampo ug paghigugma dinhi sa atong programa. Ang tinud lang kini lang dako na kaayo nigtabang namo nga ma-strengthened madasig mi diri sa ato nga program, no? Okay, as of now ato lang ikuan ug napay lain nga mosulod nga ato mga viewers, no? Okay, sa pagkakaroon adto na ta sa pagtubag ni ining pagtubag ni ining pangutana, no? Okay. Okay. Maayong gabi, sir. Di pa kaayo ko dugay naka sunod aning inyuhang programa. Niadto pa lang buwan sa Disyembre. Unya pagka bati na nako kanunay na kong namati. By the way, si Bubods di ini. Okay, daghang kay salamat ha, Brother Bubods. Sanay manggid mo sa Biblia kay inyo mang i-base sa Biblia. Mangutan na lang ko, sir. Wala ba mo yung nabasa nga nasulat sa Biblia nga nag-ingon? Mo ni ha? Wala ba mo yung nabasa sa Biblia nga nag-ingon ug mukaon ka dili ka mulabi pa kadautan ug dili ka mukaon dili pud ka mulabi pa ka maayo. Ngano man gyud nga dili man gyud mo mukaon og baboy ug uban pa nga kaklaro ana nga masabot nimo nga gitugutan na ang tao pagkaon sa tanan. Okay, daghang kaayong salamat Brother Bubods, no? Sa imo diring kuan, sa imo diring gipadala dire, no, nga pangutana. Tinuod na ang imong gisulti naa nasulat sa Biblia ug mukaon ka dili ka mulabi pa kadautan ug dili sad ka mukaon dili pud ka mulabi pa ka maayo. Unya imo mang gitagaan sa imong kaugalingong konklusyon. Kaklaro ana nga masabot nimo nga pwede na kaunon ang tanan. Okay, mao ni Brother Bubods, no, ang imong hadiring gikuan. Ang imong giingon kakaklaro ana nga pwede makakaon sa tanan mahitungod ng aning pagkasulti dili gyud ingon ni ana nga klaro nga pwede ipakaon. Unang-una dili na mo'y tumong og katuyuan anang pagkasultiha nga ipakaon ang tanan nga kung mukaon ka di ka mulabi pa kadautan og dili ka mukaon dili ka mulabi pa ka maayo. So imo mang gikonklusyonan nga klaro ana nga pwede na makaon ang tanan, pwede. Dili man na ingon ana ang gipasabot. Si Kristo namulong sumala sa Mateo 22:29, Brother Bubods. Pamatian nimo ni ha. Sa Mateo 22:29 matud pa sa nasulat, ug kanila mitubag sa Jesus nga nag-ingon, nangasayop kamo kay wala kamo makasabot sa kasulatan o sa gahom sa Dios. Brother Bubods, hinumdumi gyud nga si Kristo namulong ng daan
nangasayop mo kay wa mo makasabot sa kasulatan o sa gahom sa Dios. Mao na nga dunay mga tao nga nagbasa karon sa kasulatan pero unsa man nasayop kay ngano man wa sila makasabot sa kasulatan. Tanawa lang ha. Ug na kami klaro magid nga may Biblia ka kay nganong nakasulti man kaani nga naa nasulat sa Biblia. Yes, naa ni nasulat sa Biblia. Sa Korinto ni sulting Apostol Pablo. Unya wa man nimo itug-an ang kapitulo bersikulo na nahibaw ko nga naa gyud ni pero di lang sa gumutug-an para nimo. Pero ang uban ato man ning tagaag pagpasabot karon. Ang gibalikan nato ang gipamulong ni Kristo. Matud pa ni Kristo nangasayop kamo kay wala kamo makasabot sa kasulatan o sa gahom sa Dios. Busa dili ang tanang tao nagbasa sa kasulatan o sa kanang Biblia nga nakasabot siya. Tungod niya na namulong si Kristo nangasayop kamo kay wa mo makasabot sa kasulatan o sa gahom sa Dios. Karon, asa man gid niini ang insakto nga bahin o punto? Tanawa akong balikan kanang imong gisulti. Ug mukaon ka dili ka mulabi pa kadautan. Ug dili ka mukaon dili pud ka mulabi pa ka maayo. Unya ngano man Brother Bubords nga imo man giunahuna nga klaro kaayo nga pwede na kaunon ang tanan nga dili man na mo'y gipasabot. Tanawa ra gud ang gisulti. Ug mukaon ka dili ka mulabi pa ka dautan. Ang buti pasabot, dautan. Awa, ug mukaon ka, dili ka mulabi pa ka dautan. Nagpasabot nga unsa, dautan. Pero di lang mulabi pa pagkadautan, ug mukaon ka. Ug dili ka mukaon, dili pud ka mulabi pa ka maayo. Balikon ako, ug dili ka mukaon, dili pud ug dili ka mukaon, matud pa, kay ug mukaon ka di ka mulabi pa kadautan ug dili ka mukaon di ka mulabi pa ka maayo. Pero maayo nan piliin na nga ug mukaon ka niana di ka mulabi pa pagkadautan pero dautan. Ug dili ka mukaon di ka mulabi pa ka maayo pero maayo. So ang tao duharay pilian, maayo ug dautan. Mukaon di ka mulabi pa kadautan pero dautan. Ug dili ka mukaon, di ka mulabi pa ka maayo, pero maayo. Ang tinuod pagkasulti, Brother Bubods, dili ka nagbinugtong ug naginusara sa sayop nga mga panghuna-huna, sa sayop nga pagtuo, sa sayop nga baruganan. Maman gani nga si Kristo namulong, Mateo 22:29, na nga sayop kamo, kay wa kamo makasabot sa kasulatan o sa gahom sa Dios. Muna nga karong panahon na daghay mga tao nga nangasayop sila sa kasulatan. Unya, ang importante aron dili ta masayop atong himuon ang pagsusi sa kasulatan kay kung unsay nahisulat sa Biblia, ang Biblia muhubad ra na sa iyang kaugalingon nga gipasabot. Kay mo manay na nasulat sa Biblia na ang sulti gud ang kasulatan, tibok sulatan gituga sa Dios nga dunay kapuslanan alang sa pagpanudlo. Busa kun unsay gitudlo na sulat dinhi, aw klaro kayo na nga iya na sa Ginoo. Pero ayaw pud buot-buot nga imong usbon, imong editor ba isimang nimo ang mga butang nga gipasabot diha sa Biblia. Kung mahimo sa dili pa ka mobasa sa Biblia, magampo una ka nga ang balaang Espiritu Santo ang Ginoo mutabang nimo nga imong masabtan, magyahan ka sa pagsabot, magyahan ka sa mga butang nga imong gihunahuna. Kay ug imo lang diyan pagbasa ning Biblia aw pakyas ka. Nga naman kay sagrado ug balaan kini nga mga pulong. Unya yanu-yanuhon na nimo sa pagbasa nga wa kay pagampo, wa kay pangayo og kanana ang tabang sa Ginoo. Mo nay hinungdan nga nangasayop gid hinuon ang tao. Ug unya mao man gani nga naay relihiyon nga kunuhay ang ilahang mga membro dili nila kuan kanana ang tagaag Biblia kay ang tuyo lagi sila ray mobasa kay tungod ana base og sayopon pagsabot. Unya sila magidihnuong mga pangulo mo'y sayop og pagsabot.
Unya sa Biblia gikinahanglan man sa usa ka tawo nga nakabig diha sa pagpangalagad sa Ginoo mubasa gyud siya sa balaang kasulatan sa tumong og tuyo nga kadtong iyang nadunggan ug nabatian masuta niya kung tinuod ba. Nanungsaon man niya pagkahibawong tinuod nga dili manggani pabasahog Biblia, dili man patinulog Biblia kay sila ray magbasa sa Biblia. Unya panahong magwali na, wa na intawon mahibaw ang membro nga giputol lang pagbasa. Dito sa pinaka kanang sa first paragraph ang katunga og ang uwahi wa na o kahaadto lang sa uwahi basaha. Mukay usa may ka sayuran nga wa may Biblia. Pero kung atong basahon ingon niini nga ang tawo nga nakabig sa pagpangalaga diha sa Ginoo kinahanglan magsusi gyud sa balaang kasulatan. Dinhi sa 17:11 sa buhat na nag-ingon diha ug kining mga Hudiyo mabuot pa kaysa mga Hudiyo dito sa Tesalonica kay kini sila midawat man sa pulong uban sa bug-os nga pagkamasinabuton nga sa adlaw-adlaw na nagtuon sa kasulatan sa pagsusi kung tinuod ba gayud ang mga butang nga gisulti kanila. Sa unsa nimo mahibaluan nga tinuod ba ang imong nadungog ug nabati? Tinuod ba nga ang butang imong nasulti? Sa diha nga magsusi ka sa kasulatan adlaw-adlaw, kada adlaw. Siyaro naman, bisan lang og 10 minutos, dili ka makahatag ni anang 10 minutos o kaya 5 minutos magsusi ka sa kasulatan. Kay kung imo ning gikinaiya o gibatasan ang pagsusi sa kasulatan, sayod ko nga dili ka biguon sa Ginoo, dili ka pakyason, imong masabtan og mahibaluan kung unsay kabubuton sa Ginoo. Nga naman lagi nga sa mga text diha sa imong cellphone makahimo ka man anytime sa pagbasa ug unya og ang mga teksto dinhi sa Biblia dili ka man hinuon makabasa bisan panalag 10 minutos 5 minutos imong igahin nga unta kanang mga pulong nga naa diha mahinungdanon na kay maunay kalanon sa imong kalag, mao kanay paghatag nimo og kasayuran kung unsa o dili kabubuton sa Dios. Karon Brother Bubods, tungod ni anang bahina nga ingon nga og mukaon ka dili ka mulabi pa kadautan, pero dautan na. Ug dili ka mukaon, dili ka mulabi pa kamayo, pero maayo. So magpili ka, asa ka sa mukaon o dili, kay imo namang nakita ang gipasabot diha. Ug angay nimong mahibaluan Brother Bubods nga dili ikaw ra ang na inunta na biktima sa mga sayop nga mga pagtudlo sa mga lider o pangulo diha sa simbahan. Kining mga pangulo sa simbahan magpapretend man na sila sa ilahang kaugalingon nga sila bright, sila makamao sa Biblia. Ilang gihuna-huna, gipaila nilang ilang kaugalingon nga mas knowledgeable sila sa ilang mga membro. Pero ang ilang mga membro, ila lang intawong uto-utoon kay wa may Biblia. Wa man na isugo good sa Biblia nga kauno nimo ang tanan. Ang gisugo sa Biblia, dunay ipakaon ug dunay dili ipakaon. Kani bang gitawag ni og dietary law, balaod sa pagkaon. Unya wa man ni itudlo sa uban nga mga simbahan, sa kasagaran mga simbahan, wa itudlo sa mga membro. Nganong wa ni itudlo? Kay wa lagi sila magsunod ug unsay kabubuton sa amahan. Unya gisulti baya na ni Kristo dili tanan mag-ingon Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundi ang nagtuman sa kabubuton sa manas langit. Nanunsaon man pagtuman sa kabubuton sa man nga wa man kahibaw kay wa man sulti wa man tudlo ug kining balaod sa pagkaon gitawag kana og dietary law, dili man na ingon nga karon lang. Diha na nang daan ang balaod sa pagkaon o dietary law. Mas una pa na nga nahatag sa ceremonial law. Kay kanang napulo kasugo, mauman ng ceremonial law, nahatag ka na sa Ginoo didto kang Moses o gihatag po didto sa Israel, human sila gikuha sa Ginoo didto sa Ehipto. O unya, uwahin na nga napaila ka ng napulo kasugo, tanawa, Exodo 31:18, pagkahuman sa Ginoo pagsulat sa napulo kasugo des duro kapapan nga batos ang kaugalingong tudlo gihatag niya ngadto kang Moises.
ug unya sa diha nga si Moses nabalik dito sa katilingban sa Israel, dito na pud siya magsulti nga ipatuman sa Ginoo ang napulo ka sugo, Deuteronomio 4:13. So kini siyang moral law awahi lang ni nga nahibaluan sa tao, wahilan ning nadawat sa tao kaysa dietary law, kay ang balaod sa pagkaon dito ni gikahatag pag-una sa tanaman sa Eden kang Adan ug kang Iba. Hinumdumi ninyo na pamati iragod. Ang Henesis kapitulo 2 bersikulo 7 giingon, matud pa, ug giumol ni Jehova nga Dios ang tao gikan sa iyang kaugalingong dagway. Mao ni akong balikan tong Exodo 31:18 Brother Bobords, basta nang naminaw kay da ako ipa insert sa kahanginan. Ang napulo ka sugo gisulat sa Dios diha sa duruha ka papan nga bato sa iyang kaugalingong tudlo. Na ay mga pangulo sa simbahan nagtudlo sila nga ang matuod nga Dios walay unod ug walay bukog. Gigamit nila na ang kuan kanana ang Juan kapitulo 4:24 ba na gigamit nila. Unya lahiun lagi pagpasabot kay ang ilang pagtudlo ang uno ang Dios walay unod ug walay bukog. Tuo pod intaw mga membro nga tinuod na. Pero hunahuna ka nga ang napulo kasugo gisulat sa Dios diha sa duha ka papan nga bato sa iyang kaugalingong tudlo. Paano magkaroon og tudlo ang Dios ug way unod ug way bukog? Tan-awa na Brother Bobots. Naminaw maroslor pod kay duha man ni iyang gida diri sa ato. Brother Lord, may gabi ini mo da. Unya karon niya sa pagbuhat sa Dios sa tao. Nag-ingon din niyo ang kanini ang 1:26 sa Henesis. Og ang Dios miingon, buhaton nato ang tao sama sa atong kaugalingong dagway. Dili ni siya singular form, kundi plural form. Buhaton nato atong dagway. Paano magkaroon og dagway ang Dios kung walay unod og bukog? Unya tan-awa ni ang gipasabot Brother Bobords kay imo man dirong pangutana. Kung imong basahon ang Henesis 2:7 nagingon, ug giumol ni Jehova nga Dios ang tao gikan sa abog sa yuta, ug gihuypan niya sa mga buho sa ilong sa gininhawa sa kinabuhi, ug ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. Tandaan gina nimo Brother Bobords. So biblically ang gitawag og kalag ang tao nga dunay kinabuhi. Well, sa Dios duna na ang kinabuhi ang tao. Ang tao gibutang sa Dios didto sa Garden of Eden or tanaman sa Eden. Pamatiin nyo Henesis kapitulo 2 bersikulo 15 ngadto sa 17 nag-ingon, og gikuha ni Jehova nga Dios ang tao og gibutang niya sa tanaman sa Eden aron kini iyang atimanon og bantayan. Og si Jehova nga Dios nagsugo sa tao nga nagaingon, makakaon kamo sa tanan nga mga bunga sa kahoy sa tanaman, apan gawas niya ng bunga sa kahoy nga naas taliwala but pasabot tunga-tunga. Dili kamo magkaon niya na ni maghikap, kay sa adlaw nga mukaon kamo ni ana mamatay kamo gayod. So sa laktod pagkasulti sa diha nga ang tao gitagaan sa Dios og kinabuhi nga gihatag sa Ginoo walay kamatayon. Pero nagpasidaan ang Dios nga umukaon mo ni ana mamatay kamo gayod. Tandaan ninyo kana mo na pagkasulti. Unya, imong tan-ahon nga sa diha nga gitagaan sa Ginoong tao ginabuhi, taga gininhawa, way kamatayon, pero ug mukaon, mamatay gid sila. So kini siyang balaura didto ni nagsukad sa tanaman sa Eden, gitawag dietary law, balaod sa pagkaon. Tandaan nimo kana Brother Bobords, ugban sa tanang mga naminaw karon. Karon niya ang kanang inunta tinagsit lang nga saysay sa kasaysayan sa Biblia kay gamay ra man gud ta og oras. Kung imong basahon ang Henesis kapitulo 3 bersikulo 1 ngadto sa 6, dinhi ingon niini ang kaagi ngano nga si Adan ug si Eva ilang nakaon ang wa itugot sa Dios nga kaunon. Remember, dito sa tanaman sa Eden, dunay gitugot pagpakaon ug duna say wala itugot pagpakaon. Hinumdumi Brother Bobords, ha? Ug unya ingon niini ang senaryo sa gihisgutan sa kanani ang Henesis, no? Kapitulo 3 1 ngadto sa 6. Okay, lipay tang ni ay bisita niya si
kanana ang Ninong Sami Pamilara, no, Ninong nag-inusara ra ko diri karon kay si kinini ang Brother Libby kuan kanana ang closing sa iyang bunso si Kisya. Si Isaw po graduation nila karon, so that's why nga nag-inusara ra ko sa atong programa, and you are welcome din sa atong program, no. Kay Ninong salamat kayo sa kuan, salamat na kadigid lang mahibaw-an ang grasya gihatdan nin taon midirig sinamon. Usa ka Brother Libby, usa ka Brother Isaw, usa pod sa ako. Salamat kayo Ninong. Okay, thank you so much. Okay, God bless. God bless. Okay, yes. Okay. Naghatod lang diri in taon og sinamon. Manang kami diri maatiman ra gyud sa mga kaigsuonan. Well, ato ning kuan Brother Bobods uban sa tanang mga naminaw karon, ato ning tanawon. Ingon niini, pamatii ang Henesis 3:1 ngadto sa 6, no? Gisulti dinhi. Ug ang bitin. Okay. Take note. Pwede mo, kanana ang mutanaw sa inyong Biblia, sabayin ninyo og tanaw. Naging ug ang bitin malalangon labi sa nga tanan nga mga mananap sa kapatagan nga gibuhat ni Jehova nga Dios. Og siya miingon sa babay, understood nga si Adan, di ay nag-ingon ang Dios nga dili kamo makakaon sa tanan nga mga bunga sa kahoy sa tanaman, dinhi magsugod ang hilom nga limbong sa yawa. Wa man mag-ingon ang Dios kang Adan ug ni Eva nga dili sila makakaon sa tanan nga mga bunga sa kahoy sa tanaman. Ang giingon sa Ginoo, makakaon kamo sa tanan nga mga bunga sa kahoy sa tanaman, apan gawas niya ng usa nga naas taliwala. Pag ila sa maayos dotan, dili mo magkaon ni maghikap sa bunga niya na kay sa adlaw nga kamo mukaon niya na mamatay kamo gayon. So meaning, nga daan pa sa una dito sa tanaman sa Eden dunay gikatugot pagpakaon ug dunay wa itugot. Sa diha nga ang yawa ginamit nga malimbungon ang bitin, nag-ingon siya di ay nag-ingon ang Dios nga dili kamo makakaon sa tanan nga mga bunga sa kahoy sa tanaman. Wa man mag-ingon ang Dios nga dili sila makakaon sa tanan mga kanang bunga sa kahoy sa tanaman. Katurumang naas tunga-tunga, between good and evil, naas tunga pag-ila sa maayo ug sa dautan. Unya, kung imong basahon na pod, nag-ingon, ug ang babay mitubag sa bitin. Mo ni ang gisgutan sa 3. Ug ang babay mitubag sa bitin nga nag-ingon, makakaon kami sa tanan nga mga bunga sa kahoy sa tanaman. Apan, gawas niya ng usa nga naas taliwala, miingon kanamo ang Dios nga dili kami magkaon sa bunga niya na ni maghikap kay sa adlaw nga mukaon kami ni ana mamatay kami gayud. Meaning nga si Eva wala mahikalimot sa gisugo sa Ginoo. Pero tanawa, unsay gisulti sa 4 nagingon, ug ang bitin miingon sa babay, dili gayud kamo mamatay. Tanawa, gisugo bagod sa yawa si Eva nga kaunon tong gitugot sa Dios. Wa, ang iyang gisugo nga mao'y kaunon kadtong gidili sa Ginoo. Kay dili naman to tentasyon na o gikaon pag gisugo pato niya itong ipakaon. Ang kadtong gidili, mao gito'y gisugo siya wa. Pag-ingon sa babay, miingon kanamo ang Dios, dili kamo magkaon sa bunga niya na ni maghikap, kay sa adlaw nga kamo mukaon niya na mamatay kamo gayod. Tanawa sa versikulo 4, ug ang bitin miingon sa babay, dili gayud kamo mamatay. Tanawag unsa ning bakaka sa 5 atong tanaw nag-ingon, kay hingbaluan sa Dios nga sa adlaw nga kamo mukaon niini mga buka ang inyong mga mata ug mahimo kamong sama sa Dios. Tandaan nato na Brother Bobods ang limbong sa yawa. Ug unya sa 6 nag-ingon, kay nag-ingon ug sa nakita sa babae nga ang bunga sa kahoy maayo nga kanon ug nga kinitakos makapalipay sa mga mata, mikuha siya ug giatagan usab niya ang iyang bana ug mikaon kauban niya. Tanawa ra unsay gihimo. Nakita sa babae nga ang bunga sa kahoy maayo nga kanon. Ang buti pasabot lami nga kaunon. Busa kung doon na may mga butang diha,
nga lisod ninyong biyaan kay lami kaayong kaunon, dili sad mo matintal ni anang mga pagkaon nga dili lami. Ha? Ang kana yung lami. O tanawa, di ba si Adan ug si Eva nakasala sila kay ilang gikaon ang wa itugot sa Dios nga kaunon? The first thing and the first step nga ang tao nakakumit og sala atubangan sa Ginoo sa ilang pagkaon sa gidili sa Ginoo. Unya, wa ma-confuse ba ang inyong hunahuna? Nagtuo mamong mga Kristohanon mo, nagtuo mamong insakto mo, nagtuo mamong nangalagad mos Ginoo, nagsimba mos Ginoo, nagampo mos Ginoo, pero luyo ni ining tanan, inyong gikaon ang tanang mga butang. Nga dinhi, klaro kayo sa Biblia, nga dunay gitugot ug wa itugot, ang problema lang kay ang pagtugot sa yawa, nga kaunon ang wa itugot sa Dios. Ang yawa ray nagtugot ana nga mukaon ang tao pero ang Dios wala. Sa pagkalaktod pagkasulti kanang pagtulunan o doktrina nga kaon na tanan dili kana pagtulunan og doktrina nga gitudlo sa Dios dinhi Biblia. Pagtulunan og doktrina kana nga iya yawa mo nay daghan rong na nagsunod sa doktrina sa yawa. O tanawa ra gud kung unsay doktrina sa Dios nya wa ra ba gipud nila di ay doktrina sa ilang simbahan. Dili nag-ingon din sa Levitico 11:46 ug 47 pamati ini Brother Boborge nag-ingon din kini mao ang balaod sa mga mananap kalom og sa mga langgam kalom og sa tanan nga buhi nga nagalihok sa mga tubig kalom og sa tanan nga mananap nga nagakamang sa ibabaw sa yuta. Nawa, nay balaod ang Ginoo. Karon unsam ning balaura, gitawag nagdaitary law. Nya nagingon din sa pagbuhat og kalainan taliwala sa mahugaw ug mahinlo o sa taliwala sa mga mananap nga buhi nga arang makaon ug ang mga mananap nga buhi nga dili arang makaon. So dinhi nakita nato nga dunay balaod ang Dios sa mahugaw ug mahinlo, ipakaon ug dili ipakaon. Karon kay wa naman nag-ila og balaod ang tao ron sa mahugaw hinlo, wa na nag-ilag balaod sa ipakaon ug dili ipakaon, kaon naman tanan. Ngano man kay lagi nahiluan sa doktrina sa yawa, pero pasuntia iya sila ray maluwas, iya sila sa Ginoo. Tanawa ha, pero ni ay balaod ang Dios sa mahugaw ug sa mahinlo, sa ipakaon ug dili ipakaon. Tandaan ninyo na, nya kumusta man mo ron, nangalagad mo mus Ginoo, nagampo mus Ginoo, nagsimba mus Ginoo, kining balaura inyo ning gisunod, mahugaw mahinlo, ipakaon ug dili ipakaon. Ha? Wa man pod siguro. Nang gisunod ninyo iya siya wa. Karon niya naa may balaod, di gisgutan nini sumala sa Ezekiel Kapitulo 44, versikulo 23, ingon ni ini Brother Boborge, uban sa tanang naminaw karon. Ezekiel 44:23, nag-ingon din hiyo, unsay gisultis Ginoo kay naa may mahugaw, na mahinlo, na ipakaon, og dili ipakaon. So dili gisgutan nini sa Ezekiel 44:23, nag-ingon, og tudloan nila ang akong katawhan. Timan igyod nga mao kini ang gisultis Ginoo nga tudluan ang iyang mga katawhan. Nawa, og tudluan nila ang akong katawhan sa kalainan sa balaan ug sa nahugawan ug ipaila kanila ang kalainan sa mahugaw ug sa malinis. Tandaan nato na, tudluan gyud ang katawhan sa Ginoo, ipaila sa katawhan sa Ginoo ang mahugaw ug mahinlo, ipaila ang makaon ug dili ipakaon. Pero gisunod ba ni sa kadaghanan ron? Wa. Pero pasultia. Sila'y insakto, sila mao'y tinuod. Karon, kay ipasunod man gid ni, tudluan man ang katawhan sa Ginoo. Nganong tudluan? Sumala sa Levitico 10:10, ug aron maila ninyo ang kalainan sa mahugaw ug sa malinis. Mao nang tudluan gyud aron ang tao makaila sa mahugaw ug sa malinis, ug unya makaila ang tao sa ipakaon ug dili ipakaon. Inama ang katawhan kis Ginoo mo atong gibasa gyud tudluan. Unya karon ang katawhan bas Ginoo kanana ang dunay gidili o pakaonon tanan. Pamatiin ninyo ni Deuteronomio Kapitulo 14 versikulo 2 ug 3. Ingon ini ang gisulti matud pa. Kay ikaw mao ang usa ka katawhan nga balaan ni Jehova nga imong Dios. Tandaan nimo na.
kay ikaw mausa ka katawhan nga balaan ni Jehova nga imong Dios. Og Jehova nagpili kanimo aron mahimo nga usa ka katawhan nga maangkon alang sa iyang kaugalingon ibabaw sa tanan katawhan nga naa sa ibabaw sa naong sa yuta. Tanawa ha, ang Dios nagpili siya og mga katawhan dinhi sa ibabaw sa naong sa yuta. Karon kining mga gipili niya nga mga katawhan, nagunahuna ka ba nga apil ka ani napili ka? Kung nagunahuna kang apil kag napili ka, unsay imong ikasulti ani dinis bersikulo 4 bersikulo 3 nagingon, dili ikaw magakaon sa bisan unsang butang nga dulumtanan. Suna ay gidili pagpakaon ang mga iyas Ginoo. Ang dili iyas Ginoo kaon tanan kay nganuman nagsugo man ang yawa ni ana nga kaunon ang wa itugot sa Dios nga kaunon, malinaw nga dunay balaod ang Dios sa ipakaon ug dili pakaon, mahugaw ug mahinlo na balaod. Unya klaro nga ang Dios nagpili siyag mga katawhan ibabaw sa naong sa yuta ug ang iyang mga katawhan patudluan sa kalainan sa balag dili balaan, sa kalainan sa mahugaw sa mahinlo, ug ang katawhan sa Ginoo naagi dili ipakaon. Naging ano? Dili ikaw magakaon sa bisan unsang mga butang nga dulumtanan. Dili na ipakaon. So brother Bobods, so siha og dugang pa ang Biblia. Unya aron ka kahibaw sa kamatuoran. Unya nagbasa ka man pug Biblia, mas maisiguro nga imo po nang ipadala diri ang sa Mateo 15, sumala ang Marcos 7, unya kanana ang kuan buhat Gis, unya sa kanana ang kuan ng Timoteo 4:1 ngadto 5 unsa pa na diha ng mga bersikulo nga ginahuna ninyong ipakauna, nala mas may matingali nga imo po nang ipadadiri kay aron pod nga mapasabot nato sa kahanginan ug nya daghan pod sa mga taong nahibalo kay nag-ingon ra ba si Kristo nga nangasayop mo kay wa mo makasabot sa kasulatan o sa gahom sa Dios. Busa brother Bubods, salamat kaayo sa imong pangutana dire, kalipay gyud na kaayo nako og dako nga mao nay imong nahunahunaan pagpangutana. Unya nagtuo ko nga naminaw kakaron og sa uban pod nga mga naminaw nakasabot sila mahitungod aning bahina. Well mga higala, sa dili pata mo pairog ngadto sa unahan ato sang tagaghigay og tan-aw ni diri atong monitor aron atong mahibaluan kanini ang kinsa paning uban nato nga nag-view dinhi, no? Unya niya si kanini ang kuan niya si okay, ato ning tan-awon niya si okay mo kurap man niya si Milyed Silason, unya niya si Chel ni Notario Aragon, no? Nagkuhan siya hard o nagpray. Salamat Chel sa imuhang kuando ni asad si Brother William Tadlas. Salamat Brother William. Unya ni asad ang Riverside FM Cebu 93.2 MHz, no? Salamat sa inyo diha mga sir. On air na ta mga brad. Salamat kayo. Unya ni asad dinhi ang atong inunta pinagkaukat ug sa kuan pa pinagkakautangan ng malaking utang na loob ni si Madam Mabel Mahait, no? Alma Mahait. God bless everyone. Thank you so much, Madam. Unya, salamat, Madam. O text ra ko ha. Salamat yun kay Madam. Unya, niya pa tayo basahon. Ato paning tanaw ni. As of now, wala na kuan ato lang nirong dugangan og tanaw usa kung naay makasulod pa. Well, adto ta, Brother Bobods, uban sa nang naminaw karon, no? Napatay gamay nga mga minutong nahabilin sa atong programa. Ang tinuod pagkasulti, Brother Bobods, no? Si Kristo na namulong nga matod pa niyang nangasayop kamo kay wa kamo makasabot sa kasulatan o sa gahom sa Dios. Tandaan nato na, ha? Ug unya ni ay kun ato ning tan-awon, ha? Klaro, tin-aw naman, no? Dinhi sa Ezekiel kapitulo 26 bersikulo 22, ingon ini ang gipamulong Brother Bobods uban sa tanang mga naminaw. Matod pa dinhi sa maong bersikulo nga gisulti dinhi, matod pa
gilapas sa iyang mga pari. Mo na nga kining mga pari mao ni pangulo sa simbahan. Taas ang respeto o pagtan-aw ninis mga tao. Mao na nga sa ilang paglapas nanunod pad ang mga tao kay respetado man ni sila. Ingon din ang akong kasuguan naglapas na sa kasuguan sa Dios. Ngano man o atong basahon sa Malakias 2:8, ang mga pari ning biya sa kamatuoran ug sila nagtudlo sa kadaghanan sa pagbuhat og sayop. Mao nawa ning resulta na. Sumo ning gisgutan, gilapas sa iyang mga pari ang akong kasuguan. Gilapas sa mga pangulo sa simbahan ang kasuguan sa Dios. Mao na nga ang mga membro sunod lang pod. Kay ngano man ato ganing pangulo ingon ana kita pod. Unya nag-ingon din o gipasipalahan ang akong balaang butang. Sila wala magbutang og kalainan sa balaan o sa malaway. Ni magtudlo sila sa mga tao sa kalainan sa mahugaw ug malinis. Nawa ginila tudlo kamo din gitudloan mo nga kini mao ni ang malinis niya mo ni ipakaon sino. Kani mahugaw ni mo na dili ipakaon si Ginoo. Gitudloan mo na wa. Tanaw mo na kay nagunsa naglapas lagi. Matud pa gisulti dinhi nga og hamalaan ingon dinhi wala ni sila magtudlo sa mga tao sa kalainan sa mahugaw sa malinis o gitaptapan ang ilang mga mata gikan sa akong adlawng igpapahulay ug ako gipasipalahan diha sa ilang taliwala. Dunay duha ka butang nga gisgutan dinhi na hinambitan ang kasuguan sa moral law na pulo ka sugo adlaw igpapahulay kay ikaupat man na nga sugo des na pulo ka sugo. Din diri sa first portion and the kanana ang middle portion naghisgot ni sa matungod sa dietary law. So dietary law ug ang moral law dili gina magbulag, magkuyog na, mahugaw ug mahinlo, ipakaon ug dili ipakaon. Giunsa ni gilapas. Unya kamuron din nagunsa man di mo. Di ba naglapas mo? Unya dili ba mo mahasol? Diyan ang gisulti ni Kristo sa Mateo kapitulo 7 versikulo 21, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo makasulod sa gingharian sa langit kundili ang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. Kinsa lay makasulod dito sa gingharian sa langit? Ang nagtuman sa kabubuton sa Dios. Unya sa inyo karong pagkaon ni anang butang nga wa itugot sa Dios nga kaunon, kabubuton pa ba na sa Dios ang inyong gisunod? Dili na. Kabubuton sa yawa kay ang yawa nagsugo nga kaunon ang mga butang nga wala itugot sa Dios nga kaunon. Mga kaigsunan, kung kaluwasan man ang inyong gihandom og tuyo, kung tinuod man nga kamo nahigugmas Ginoo, matud pa sa Juan 14:15, kung nahigugma kamo kanako inyong pagatumanon ang akong mga sugo. O unya nganong dili magita mo sunod, nganong dili magita mo tuman, nganong ato mangyong sundon ang yawa nga ang atong gidapigan ang Dios man. Unya huna-huna ako nukon unsay gisulti din hisbala ang kasulatan. Unya raba ang gisulti sumala sa Proverbio 28:9, kadtong nagpalingog-lingog sa iyang igdulungog gikan sa pagpamati sa kasuguan, bisan ang iyang pag-ampo mo'y usa ka dulumtanan. Tanaw pag-ampo gidumtan po na. Mo gidumtan na. Mauna nga unsaon ta man gyud nga maumay inyong gipili inyo ra pud na. Basta kami diri igo ra gaming nagsulti, nagtugan, nagpasabot sa tinuod, no? Ug unya naara na sa inyo kay usahay guning tao imbis mo hangob sa pulong sa Ginoo, musupak naman hinuon, muriak naman pud hinuon. Tanaw hinumdumin ninyo nga naagay tao pilisupo ngay taong pilisupak. Asa man ka mabilong ani? Basid kining duha na ani mo pagkapilisupak ug pagkapilisupo. Mangita kagid og rason? Kana bang palus ba? Palusot nga mga pangatarungan aron gyud nga madipindihan, mapananlipdan nimo ang imong sayop nga baruganan, imong pagsupak des kabubuton sa Ginoo. Na kining atong gihisgutan karon, sayod ko nga naa gimuriak ani, naay musupak ani. Dili man na pud nato ikatingala kay ang yawa daan na nang masinupakon sa kasuguan sa Dios. Natural nga ang mga sakop sa yawa musupak gid na.
Ang importante lang yun, ang giingon sa Ginoo, si Kristo maginamulong ana, matod pa niya, and this gospel of the kingdom shall be preached into all the world, unto all kindreds, unto all tongues, and then, tanawa, and then shall the end come. Timan-in ninyo, nga moabot ang katapusan sa diha nga ikawali ang maayong balita. Sa unang panahon, gikawali ang maayong balita, usa ni abot ang lunok. Wala na lunok pang himuon sa Ginoo sa tibok kalibutan. Ang himuon sa Ginoo nga kining kalibutan na mga tunaw pinaagis kalay sumala sa ikadawang Pedro 3:10 hangtod sa 12 apan sa dili pa ang pagtunaw sa Dios ning kalibutan na iwali una ang maayong balita. Well, ato ning lion ania si Dwight Lore Brad, okay, ato ning Brad, bahin sa akong pangutana gabi iba nganong kasuko mana ninyo nga igo raman kong nangutana. Okay, Brad, kinsa may nag-ingon sa imong nasuko mi? Ang akong gisulti kagabi ang nakadaot nimo og tubagon ang imong pangutana, di ka mutagad og unsay tubag, muligid kag lain. Kuan ba, pasulong ng pasulong. Motong ning ingon ko nga aron gid ka matagbawan, gamita ang tanan nimong hibuluan, dad-an tanan nimong libro, mag-atubangay ta. Unya ning ingon pagay ko nimo nga atong ipatigbabaw ang gugma diha sa Ginoo, dili ta maghunahunag dautan. Ngano man gusto man taglangit, gusto tang maluwas. Ayaw pud ni anang moingon kang nasuko. Mitay lisod mo pug kay na nga imo ming ingon anaon nga wa mami masuko. May padayon tanig basa ha. Igo raman kong nangutana. Dili man unta mo mangaon og baboy nganong high blood man mo. Okay. Dili man ang pag-high blood mo'y rason tungod kay dili ka muka og baboy or muka og baboy. Og na high blood ka na, maunay usa sa hinungdan ang doktor magtambag nas imong ayaw nagkaog baboy kay high blood ka, mosamot magtaas imong dugo. Dili mo ingon ka nga, di man ta mo mga baboy nganong high blood man mo. Ay, ang tinuod pagkasulti, Brad Dwight Lore, bisan pa og anytime, magsusi ka, ang akong dugo 120/80 sense pa na sa una gimonitor ko ni akong dugo, di ko high blood. Manang ayaw pagpataka og buhi og pulong anang imong baba kay ana ra mapuna mo balik nimo dili mi diri high blood. Aw ako di ko high blood. I don't know si Brother Libby basin og high blood na siya. O si Brother Isaw di puna high blood. Unya gyud simple ra man akong pangutana mahitungod sa inyong relihiyon kay bahin di ay og naa pa moy kay bahin di ay og naa pa mo'y miyembro. Okay. Simple ra pod ang akong gisulti sa imong pangutana kagabi. Og unya og dili gyud ka kay atahado ka nga nindot magununta Brad Lore nga makakuanta kiilhanay kita personal. Og dili gid nimo kaya makigharap-harapan ba magisturahan na ita kanang magistorya tag parag langit, magistorya tag kamaturan og dili nimo kaya wa ti kapugsa. Nakasabot naman siguro ka. So, arita, pinaig nga mais. Ato ning amigo batanon pa man niya. Dong, salamat kayo dong. Nga nagpailakas ako nga imo di ay ning kuaning pinaig nga mais. Maayong gabiin niyo diha iya John. Shout out sa tanang listeners nga always naminaw labi na ni Tiyo Samuel, Tia Linda o Jenny nga always naminaw. God bless. Preach it. Okay, thank you so much dong. God bless you og sa tanan nga naminaw. Well, mga higala, wa na taray oras na abot na aning sulod na dire si Engineer Ronnie Ikot. Mga kaigsunan, salamat sa inyong pagpaminaw. Mag-ampo ta dalang panan og makagagahong nga Dios, dalaygon ka sa walay katapusan. Salamat sa kalampusan sa imong pulong. Panalangin ni ang tanan nga nagapaminaw dad-a sa kahayag sa kamatuoran gipangayo na kini tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manuluan. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa ngalan kinin lamang inyong mga higalas kahanginan, ngalan ni Pastor Joel Tirana, Brother Isaw dito, Brother Libby Claves ug ninyong ubos nga higala gigsoon, Brother June dito. Magaingon sa inyo mayong gabi ug daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with the truth, but it will never comfort you with a lie.